Laigo ng atong buhay ni Diyos kung kagabion mga igsoon. Salamat sa iyang pagkamaayo. Ang Diyos gayon maayo sa tanang panahon. Amen. Dinhi sa tanan kanato sa matag usa nga diin siya nagahatag kanato sa kalipay. Amen. Dili lamang sa kalipay, kundi sa paglaom diya sa kinabuhi. So ning kagabion mga igsoon, malipayon kaming tanan nga mopaabot sa pulong sa Dios diya kaninyo. Diya sa matag usa kung bisan asa kamo karon sa inyong naimutangan o kamo nag-tune in sa ato ang programa ni atong live streaming nga mao ang The Word of Truth. Inaot ko nga kamo magahatag og higayon nga magapatalinghog sa pulong sa kamatuoran. Ang pulong sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios nga may nagahatag kanato sa kinabuhi. Dili niining kinabuhian nga imong gipasabot kundi sa kinabuhi nga mo'y magahatag kanato sa kinabuhi nga umalabot. Kay kining kinabuhi ang mga igsoon kung dili nimo kini pangandaman alang sa kaugmaon, dunay kinabuhi nga puno sa pagmahay o pagbasol. Nga walay katapusang kasakitan nga gitagana ni atong mga tao nga dili magtotoo, dili matinuohon og wala magaila sa Dios. Although dahil daghan nagaila sa Dios apan wala mag-alagad sa Dios. So ang gikinahanglan ni ana nga gawas nga nakaila ka, magabuhat ka sa iyang kabubuton aron mahimo kang iyang anak or mahimo kang iyang sumala sa ato ang gisgutan sa niaging gabi nga siya magapuyo sa sulod nimo. Mahimo kang iyang templo. So mao man kada ang ato ang silbi papel sa atong pag-alagad sa Dios. Nga ang Dios mupuyo gayud sa sulod nato ang balaang espiritu. So, ning kagabion mga ison, malipayon kami nga ang matag usa kanato anaa sa maayong kinabuhi. Bisan og ang atong kalibutan karon nagsagubang sa dagkong mga problema, apan ang kahibulungang buhat sa Dios nga di nagahatag kanato taliwala sa kakrisis, siya nagahatag kanato sa kalipay og sa katagbawan. Mao ni mga igsoon ug higala nga ning kagabion sa dili pa kami magapadayon ning atong buluhaton or programa, magapatalingog una kita o awit alang sa atong igsoon. Gikan sa atong igsoon. Naghalad kami og awit mga igsoon, naghalad kami og pagbuhangin. Kasing-kasing ko ayuha sa kasakit, nagibati ko kuhaan ang mga
sa matahong awit nga nagahisgot og bag-uha Ginoo. So ning kagabion mga igsoon, hinaot ko nga ang Dios magahatag sa kabag-o sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. Tungod kay mao kana ang may sentro sa atong kinabuhi diha sa presensya sa Dios, ang kasing-kasing gayon. O ang Dios matud pa mao iyang gitan-aw sa unang Samuel 16 versicle 7. Nagaingon dito kang Samuel, ayaw pagtan-awa ang iyang dagway. Kay ako mo ang Dios, wala magtan-aw kaniya sa iyang paggawas kundi nagatan-aw sa kasing-kasing. So ang Dios gayon nasayod kung unsa ang atong kasing-kasing. Unsa ang hunahuna kanato, unsa ang atong tinguha, unsa ang atong gikinahanglan. So, ning kagabion mga igsoon, alang gayod sa isa ka tawo nga nagkinahanglan gayod ang matag usa nga makakaplag diha sa kabag-uhan sa kinabuhi. Amen. Tungod kay kung dili nato hatagan og kabag-uhan nga magapabilin kita sa mga buhat nga iya sa tawhanon o kalibutanon, magapabilin kita nga layo o wala gayod may sakop sa katilingban sa Dios. So, ning kagabion mga igsoon, sa dili pa kita magapadayon sa atong paghisgot sa pulong sa Dios. Nga mao kitong atong gihisgutan sa mga nangaging mga gabi nga ato kining padayonon kung unsa bagayod ang angay natong pagatawgon. Kaya kita pagatawgon. Ingon nga mga magtotoo o mga alagad kang Kristo. So, atong gisgutan sa kanito nga dili ta pagatawgon pinaagi sa atong grupo. No, kay kasagaran mao ni siya. Og ang uban mayon Katoliko, ang uban Baptist, no? Ang uban mayon dating daan. Ang uban iglesia. Oh. So, unsa ba gyud ay ang angay nato nga ipatawag sa atong kagalingon ingon nga nag-alagad kang Kristo. So ato na nanasayran mga igsoon dito sa gibasa nato sa Buhat 11:26 nga dito sa Antioquia ang tanang mga disipulo nga ilang gipangtun-an ilang gi atudloan dito una sila gitawag og mga Kristohanon. Ngano tungod kay mga nag-alagad sila og nagsunod kang Kristo. So sa atong naisgutan nga sa ato kasagaran karon sa gitawag og born again or Christian or Pentecostal, kadto mga gitawag og mga tao nga mga nagadawat sa Espiritu Santo o nakahimo sa pag-experience sa gahom sa Espiritu Santo. O ang uban niya na pagatawgon sila mga Pentecostal. Sa una, sa gamay pa ko, noon kayo nga mga Pentecostal people ni mga tawhana. Oh. Ang uban may mga haleluya na sila. Oh, kay dili pa noon ang ingani nga mga charismatic movement niya nagadawat sa Espiritu Santo. So, hantod nga nadinaka na hantod sa atong kapanahonan karon nga nagapabilin diha nga nagpatawag og mga Pentecostal. Oh. Pero unsa ang Pentecostal? Feast of the Jews. Pista sa mga Hudiyo. So, ang Pentecostal sa gikabalik-balik ko na aron gituyo na ko ni nga aron masama pa to nga dili kini mawala sa atong panumduman nga ang
Pentecostal gikan sa word Pentecost nga mao ang usa sa pinakadako nga kapistahan sa mga Hudiyo nga gikan kana sa gitawag og Feast of the Weeks nga ang climax niya na gitawag og Pentecost. Kay ang Feast of the Weeks 49 days, kay 7 weeks man. So nganong lahi naman siya, di naman Feast of the Weeks, tungod kay ang Pentecost nagkahulugan kana sa Greek word Pentecostes, derived from the Greek word Pentecostes, which means 50th day. So ang ika-50 kaadlaw mao kana ang kasaulugan sa pista sa inunahang ani. Feast of the first fruit harvest. So, mao na siya nga gitawag siya og Pentecost. So, mao pud kini nga gidala sa mga katawhan nga nagtuo og nagadawat sa Espiritu Santo kay sa adlaw nga Pentecostes nga unang na-record sa diri sa Bagong Tugon. Diha gibubo ang Espiritu Santo sa Dios. That's why didto nagtapok ang 120 ka mga individual nga gisaaran sa Dios ni Gining Hesus sa dayon niyang kayab o sa pagtugon niya sa dako niyang sugo nga ayaw una kamo lakaw, hulat una kamo hantod nga masuluban kamo gahom aron mahimok silang mga saksi. Mahimong saksi gikan sa sa Jerusalem, tibuok Judea, Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Unsa ang saksi mo ay pamatod? Unsa ang ilang ipamatod? Matod pa sa Marcos 16:17 ang sunan. Og kanila nga magabaktuo mununot kining mga ilanan. Og kay mao kana ang pasalig ni Ginisos nga tan-awa ako magauban kaninyo hantod sa hanturan, hantod sa katapusan unsa nga pagka pulong to nga siya magapamatuod sa iyang mga pulong nga pinaagi sa ngalan makakupot kamo mga bitin, makainom kamo mga hilo, mga pandungan ninyong mga masakiton ay mga ayo sila. O magapanulti kamo mga bag-ong sinultihan. O wala maapil dito, pero apil ka na sa gahom sa Dios sa pinasikad sa pagtuo, pinaagi sa gahom sa ngalan. Bisan ang nangamatay. Daghan ang prueba nga banhawon sila. So, muna nga atong hatagan og clarification kung unsa bagyo di ay kay pag-ingon sa balang kasulatan niya himuon ko kamog mahimo ko kamog mga saksi tungod kay kita ang magapamatuod kung unsa kagamhanan ang Dios nga atong gilagaran. Magapamatuod sa sugo o sa pulong sa Dios. Mao na nga gihimo kitang saksi. Apan kung kita mahimo ng iyang mga alagad sama sa mga katawhan dito sa Antioch, pagatawgon usab kita Kristohanon. Amen. So, kagab atong nangagi gawas nga Kristohanon nganong gawas nga Kristohanon kung mahisuluban kita ng Espiritu Santo, maunsa ta? Mahimutang templo sa Dios nga buhi. Amen. Amen. And that Spirit of God dwelleth in you.
temple you are that temple you are is holy. If any destroy, will be destroyed also. May giingon dito sa unang Korinto 3:16 sa 17. Nga si bisan kinsa ang magalaglag sa templo sa Dios, pagalaglagon sab siya. Oh. Mo ni nga kini mga igsoon, mao kana ang atong hatagan og pagsabot. Karon gihimo na kana nga may gihimo nila nga ngalan sa mong pundo. Oh, pero in reality gikinahanglan nato nga naagyod mahitabo sa atong kaugalingon. Oh, dili lang kay nagadala sa ngalan. Oh, maigo ta sa pulong sa Dios dito sa ikaduhang Timoteo 3:5 nga nagabaton sa dagway sa tinuohan apan nagapangimakak sa gahom nini. Matud pa ni Apostol Pablo sa last phrase, likayi kini maong mga tawhana. So, gikinahanglan nga diha sa pagtuon anaa ang giya sa Espiritu Santo. Kay matud pa sa city pod 3 city sa nga kanunay na nagtuon apan wala man nagpakakabot sa kay balo diha sa kamatuoran. Oh. So, bisan unsa ganong hindi man magkahimo sa pagkabot sa kay balo diha sa kamatuoran tungod kay ang iyang gipangita sa diha siyang pagtuon ang kadtulang pagdapig alang siyang kaugalingon. Mao na nga gisilik lang ug unsay makaayo niya. Nga nagahatag pagpalig-on sa iyang gituuhan nga mao insakto. Pero unsa ang gihatag sa Ginoo? Ang tibuok kasulatan. Ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagpanulid, pagbadlong og sa pagmatuto. Oh. Alang sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masangkapan, maggamit sa tanang maayong buraton. So, hatagan na to og pagtuon, pagsabot. Kay basin bayaon niya nga may tabo ang sulti ni Ginisos nga kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Sanglit sa inyong pagpanudlo inyong mga ipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Kalagdaan nga hinimog tao buot pasabot walay kamatuoran nga gikan sa Biblia. Og do naman tipik lamang og dili maoy sentro nga kahulugan. So gikinahanglan nato nga ang atong kaugalingon atong ipauyon sa kamatuoran og dili ang kamatuoran mo ipauyon sa atong kaugalingon. Amen. So magapadayon ta mga igsoon, sa dili pa kita ampo, magbasa na kita sa atong key verse 2 Timoteo 2:15. Tapos nini magampo kita. 2:15. Paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Amen. So ato tas mga pagampo, labing balaan ug sinimbahon na mga Dios. Lord, salamat ning kay gayunan nga imong giandam alang kanamong tanan. Ginoo, mapasalamaton kami kanimong dako bisan sa kinabuhi nga ikaw nagalugway niini. Nga nagabantay ka namong tanan, nagabangon ka namo gikan sa kagabion sa among pagkatulog og nagahatag ka namo sa lugway sa kinabuhi nga takos gayud ikaw pagapasalamatan, Lord. Ginoo ning kagabion, salamat sa imong pagkamaayo. Bisan sa imong gugma, panalangin o grasya nga imong ibubo dinhi kanamo gisangkap kanamo. Nga din takos gayud ikaw sa tanan namong mga pagpasalamat. Nga din ikaw gayud amahan
nagabantay kanamong tanan nga nagpalayo sa tanang buhat sa dautan. Usa ni kagabiyon amahan, bisan ning kay gayunan nga imong gianda mo gihatag kanamo. Himo Lord nga ang mga katawhan nga nagapaminaw niini uban sa binuksan nga kasing-kasing diya sa abroad nga pagpanguna-una og pagsabot pinaagi sa imong giya diya sa balang espiritu Ama. Ikaw magatudlo kanamong tanan diya sa pulong sa kamatuoran Lord. Hallelujah. Imo ang imong alagad Ginoo. Imong pagagamiton karon namahan nga ang matag pulong nga magagula sa baba gikan sa mga alagad. Gikan kanimo ikaw gayod ang maghatag sa pagpamulong niya man. Nga ang pulong nga madungog ug madawat may gahom alang sa paglaom sa kinabuhi o kabag-uhan niya. Dalaygon kamahan nga magapanalangin sa matag usa sa bisan asang dapit kutob sa maabot ning maong sibiya Lord. Ikaw ang among gipasalamatan ni man sa imong gahom ug kaayo. O sa Lord, dalaygon ka sa walay katapusan ug salamat. Sa ngalan ni Jesus. Amen. So, mo ni mga igsoon padayon kita. Kung inyong basin og ikumpara ninyo ang among programa sa uban. Dunay uban nga dunay tag-as og panahon alang sa pagpangamusta. Ang uban shout out. Dunay mga request og kanta. Pero ako mga asamo mga igsoon, among gipasidak-an ang pagwali sa pulong sa Dios. Amen. Wala mi anang shout out. Tungod kay ang shout out gidiscuss nato na sa niagi nga kana siya usa ka dakong paghatag o pagdayeg taliwala sa kadaghanan. Ang takos na itong pagadaygon mga igsoon dili tao. Dios. Amen. Amen. So, nagingon ang Biblia kay kanang shout out uso na sa kalibutan. Nagingon ang 12:2 sa Roma, ayaw kamo pagpahiuyon niining kalibutan na. O naingon ang Santiago 4:4, mga maluibon. Wala ba day kamo masayod ang pakigigalaay sa kalibutan mo ipaghimo kanimo pakigbatok or mahimong kaaway batok sa Dios. That's why kung ato na siya masabot mga igsoon, kana siya angay dili gina nato buhaton. Pero ang mga pagpanimbaya, ang akong pagpanimbaya, wala na nako itagsa-tagsa. In general, ngano? Tungod kay nagingon si Ginoong Hesus, si bisan kinsa kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan, siya ang akong igsoong lalaki, igsoong babae ug akong inahan. So, ang tanan nga nagabuhat o nagalagad sa Dios, nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Ang akong pangamusta magabot kanila tanan. Amen. So, mao na mga igsoon, sana karason nganong wala ko mag-shout out, wala ko aron atong mapukusan ang atong paghisgot sa pulong sa Dios. So, padayon ta mga igsoon. Sa nangaging gabi atong discuss kung unsa bagyo di ay kung ang tao kunsaran sa Espiritu Santo. Dili siya matawag nga Pentecostal. Although atong gibasa, unang-una may mo siyang saksi. Ikaduha, templo sa Dios nga buhi. Templo sa Dios nga buhi. Dili Pentecostal. Pero kung mudawat ka sa Espiritu Santo, unsa man ka, ikaw mao ang templo sa Dios nga buhi. Amen. Dili ka
Pentecostal. Kaysa ato nang gihisgutan, ang Pentecostal came from the word Pentecost, and the Pentecost is the feast of the Jews. Oh, pista sa mga Hudyo. Oh, wala ay labot niya. So, humana ang Pentecostes. Sa adlaw sa Pentecostes nga gibubo sa Dios, unang bubo sa Dios sa iyang Espiritu Santo. Og hantod karon, bisan walay Pentecostes, sa tanang panahon, kung ang Dios musulod nimo, musulod siya. Amen. So, dili Pentecostal. So, ning kagabi yun, gawas sa templo, iglesia sa Dios nga buhi. Oh, iglesia sa Dios. Iglesia sa Ginoo. Oh, church is, matod pa, sa, what is church? Church, ito, the English church is derived from the Greek Kyriakos, belonging to the Lord. But it stands for another Greek word, ecclesia, whence ecclesiastical, denoting an assembly. Assembly of the people. That's why, dunay sulat sa Apostol Pablo alang sa iglesia sa Corinto, sa Galacia, sa Thessalonica, referring na dito sa mga katauhan, dili sa building. Oh, tungod kay kita ang iglesia sa Dios. Oh, matud pa atong basahon, mao gitawag og mystical body of Christ. Oh, sa Roma 12:5, or pwede gani hotdo na siya gikan sa 3 paingon sa 8. Na Roma 13 na. Roma 12:3. Oh. Kay pinaagi sa grasya nga gihatag kanako agdahon ko ang matag usa kaninyo sa dili paggunahuna og labaw kaysa angay niyang hunahunaon may tungod sa iyang kaugalingon, kun dili nga magunahuna hinuon siya uban sa kaligdong ang matag usa sibo sa gidak-on sa pagtuo sa gibahin sa Dios kaniya. Kay maingon nga diha sa usa ka lawas aduna kitay daghang mga bahin, ug ang tanang mga bahin dili managsamag buluhaton. Mauman usab kita, bisan daghan usa kita kalawas diha kang Kristo, ug ang matag usa kanato isig kabahin ang usa sa usa, ug sanglit na batunan taman ang espirituhanong mga hiyas nga nagkalain-lain sibo sa grasya nga gihatag kanato. Kinahanglan gamiton ta kini kun sa propesiya, kinahanglan gamiton ta kini sibo sa gidakon sa atong pagtuo. Sa gidakon sa atong pagtuo, kun sa pag-alagad sa atong pagpangalagad, ang nagatudlo sa iyang pagpanudlo, ang nagamaymay sa iyang pagpangmaymay, ang nagamamot sa pagkamanggihatagon, ang nagahatag og panabang sa pagkamasibuton, ang nagahimog mga buhat sa kaluoy sa kasaya. Oh, sa kalipay na siya. Sa kasaya. Oh. Og ari ka sa 5. Nagayon dia, mauman usab kita. Bisan daghan usara kita kalawas diha kang Kristo. Ha? Og ang matag usa kanato isig kabahin ang usa sa usa. Amen. So, lawas ni Kristo. Ang iglesia or church mo kana nag-refer na siya dunay church as in local church o dunay church as in mystical body of Christ. Oh. Nga
ang mga bersikulo kanang mga sulat ni Apostol Pablo nga gipunting refer to the people or referring to the people, wala niya idirekta ngadto sa iglesia or sa church building. Kay gani sa buhat dito sa to diri sa unang Korinto 16:19, ang kining pag-ingon din dito kang Aquila o Priscilla. Sige. Ang mga iglesia sa Asya nangumusta kaninyo. Si Aquila o si Prisca uban sa iglesia diha sa ilang balay sa kinasingkasing nangumusta kaninyo diha sa Ginoo. Ang mga iglesia sa Asya nangamusta kaninyo si Aquila o si Priscilla, Prisca, uban sa iglesia diha sa ilang balay. No. Kunin mo ng sabton mga igsoon, kana nag-refer kana ngadto, address kana ngadto sa mga katawhan nga mga Kristohanon. Nga bisan pa ang ilang mga iglesia diya sa ilang balay tungod kay ang ilang balay tigumanan didto sa panimalay ni Priscilla, Aquila og ni Prisca. Mao na nga didto nahi-address usab kanila og sa ilang tigumanan. So, og magisgot mo ta og church building sa panahon ni Apostol Pablo, gawas sa mga sinagoga nga nagasulod sila sa iyang missionary journey mga igsoon, walay na record nga siya nagtukod og simbahan. Wala. Tungod kay ang ilang pagtigom diha na sa balay sa mga kaigsuonan o gitawag silang iglesia. Nga naman, tungod kay ang mga katawhan nga nag-asimbliya diha, sila ang lawas ni Kristo. Amen. Sumala sa atong gibasa sa Roma 12:5. Og ang 1 Korinto 12:12 hangtod sa 13. 12:12. Kay maingon nga ang lawas usara og nagabaton og daghang mga bahin, ug nga kining tanang mga bahina sa lawas bisan daghan sila usa ka lawas maingon man usab niana si Kristo. Kay pinaagi sa usa ka espiritu kitang tanan mga Hudiyo o mga Grisyanhon, mga ulipon o mga tawong gawas na bautismo ngadto sa usa ka lawas ug kitang tanan gipatuhop og usa ka espiritu. Amen. So, tanan, Hudiyo o Grisyanhon, Hudiyo or Hintil, mga ulipon o mga taong gawas, bot pasabot, dili ulipon, may kakayahan. Ang matag usa nga nabautismuhan ngadto sa usa ka lawas gipatuhok sa maurang usa ka espiritu. O sige gipatuhok naisakop. Nga maingon na nga ang giingon dito sa 1 Korinto 3:16-17. Sige yun dito. Nagaingon dito nga. Wala mo kana sige. Basa. Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios ug nga ang espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan ug kanang templuha mao kamo. Amen. Mao ni mga igsoon nga ang iglesia, pag-ingon nga ang iglesia sa Asya nangamusta kaninyo. Dili ang maong iglesia nga mao ang ilang simbahan. Dili nga mao ang iglesia nga ang ilang balay tigumanan. Kundili ang mga katawhan, mga kaigsuonan nga gipuy-an sa Espiritu Santo. Amen. Amen. So,
Ayo ko ina nga kini mga tawhana nga nangamusta ka nga Aquila o di Prisca mga Pentecostal nga dili. Ha? Dili gid sila mga Pentecostal. Kini sila mga Kristohanon gini sila. Gitawag ni sila mga Church of God. Ha? Church of God. Mo ni ang mga Church of God. Iglesia sila sa Dios nga buhi. Amen. Amen. So unsa man day ang unsa may giingon na Apostol Pablo sa 20:28 sa buhat. Ato isugod sa 27. Matod pa niya Apostol aron dili ko kapaninglan unsa to iyang giingon ani 20:27. Kay wala kuman kani. Oh, Kay wala kuman ililong kaninyo ang tagnang pagbulutan sa Dios. tanang. Ang tanan. Tanang pagbulutan sa Dios. Tagda ninyo ang inyong kagalingon ug ang tibok panon. Ngan ini ang Espiritu Santo mao ang naghimo kaninyong mga magbabantay sa Tagad. pagtagad sa iglesia sa Dios nga iyang nabatunan pinaagi sa iyang kagalingong dugo. Amen. Yara. So, sa unsang paagi nga kita nabatunan, pinaagi sa iyahang dugo. Sa dihang midawat ka ang dugo nga giula ni Ginisus didto sa cross sa Kalbaryo, nagpulos diha kanimo. O sa dihang nagpulos diha kanimo, ang Espiritu Santo mauna kanimo ang magbabantay. Ngano ang Espiritu Santo mo man magbabantay kanimo? Tungod kay ang Espiritu Santo nagapuyo sa sulod nimo. Amen. So, mo na nga ang giingon na po sa Pablo, dili sa 26 pagani busa niining adlaw ipanghimatuod ko kaninyo nga dili ako aran kadatugan sa dugo ni bisan kinsa kaninyo kay wala ko man ililong kaninyo ang tanang pagbulutan sa Dios. Buot pasabot gitug-an tanan ni Apostol Pablo unsaon sa pagtudlo diya sa tinuod o sa kamatuoran. Oh, unsaon? Tagda ang imong kaugalingon. Tagda, hatagi og pagtagad ang imong kaugalingon. Og ang tibuok panon sa Dios. So kinsa ang tibuok panon sa Dios? Mao ang iyang mga katawhan. Ikaw og ang imong mga kaigsuonan. Nga mao ang nga nabatunan pinaagi sa dugo ni Ginoo nga mao ang iyang iglesia. Arita sa Korinto. Unang Korinto 1:2. Nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga naa sa Korinto. Kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus ug nga gipanagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan nga sa tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo. Ilang Ginoo maingon nga ato usab. Nga na sa iglesia nga iya sa Dios. Unsa ang iglesia? Tigumanan, puy-anan. Oh. Iglesia nga iya sa Dios. Nga naa sa Korinto. Unsa may giadresan ani? Tao or building? Kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus. So, kung kanila nabalaan, dili sa building na address, kung dili sa mga katawhan. O nga gipanagtawag, ingon nga mga balaan uban kanilang tanan. Nga sana tanang dapit nagasimba sa atong Ginoong Hesukristo.
nga sa tanang dapit sa bisan asa nagahimog pagsimba sa atong Ginoo. Ilang Ginoo maingon nga ato usab. So, ingon nga kita nagaila nga si Ginoong Hesus mo'y atong uluhan sa pamag-ang. Ha? Uluhan sa pamag-ang. Sa matud pa diha sa Episo 2:25. 25. Mm. Wala 25. 2:5. 5:25. Tadi na maklaro kayo. Kani kamong mga bana. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masig kaasawa. Maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia ug mitugyan sa iyang kagalingon alang kaniya. Sige. Padayon. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na niya siya pinaagi sa paghugas kaniyag tubig uban sa pulong. Diyan na. Sige. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ay katanyag diha sa katahom niini nga walay buling o kunot o bisan unsang sulusama niini aron magmabalaan siya og dili masaway. Amen. Ha? Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niini. Unsa? Kamong mga bana, higugma ninyo inyong masikasawa, maingon usab nga si Kristo na higugma sa iglesia. Kinsa man sa Ginoong Kristo, siya ang ulo sa iglesia. Siya ang pamanunon sa iglesia. So, kini mga igsoon, nagahisgot kini diha sa atong kaugalingon sa tubangan sa Dios. Kung unsa kita diha kaniya. Wala kita maghisgot nini nga maingon nga nagdawat sa Espiritu Santo, mahimo na dayon kang Pentecostal. Tungod kay sa adlaw nga Pentecostes, gibubo sa Dios sa ang Espiritu Santo, nahimo na usab ka o makadawat ka sa Espiritu Santo, mahimo na usab ka nga Pentecostal. Dili. Ha? Dili gyud. Tungod kay mao kana ang saad sa Dios alang ni adtong nagatuo og nagadawat. Iyang ibubo ang iyang Espiritu Santo. So, kini niya dahimo gyud siya nga ang maong mga iglesia, ang maong templo, ang maong magadawat sa Espiritu Santo, gitawag kana siya og mga anak sa Dios or Kristohanon, alagad sa Dios. Pero ang insakto gyud ni kini Church of God, Temple of God, Christian. Pero ano ato mangdalon ngadto sa mga title or sa pagpaila nga dili niyato mahimong kapasikaran diya sa balaang kasulatan. Ngano tungod kay adunay mga butang nga ang tao nahimo kini aron ang tao mahimong dako. Tungod kay ang tao naninguha man og katungdanan. Ha? Posisyon. So sa diyang mahimo ng grupo, maingon nga ang maong pasikaron mahimong grupo sa bisan unsa nga grupo nga nagahimo sa pagtulunan nga siya magahimo og pagtulunan or doktrina nga angay pasunod nga dunay suporta nga bersikulo nga bisan dili haom aron siya mo'y mahimong pangulo.
Mamana. Og mahimong labaw. Matod pa sa Hebreanon nga walay si bisan kinsa nga magpangunay, 5:4. O walay tawo nga mangunay, matod pa diri o walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna siyang kaugalingon diya sa maong katungdanan. Kundili sa Dios tinawag siya alang nini maingon kang Aaron. So karon dunay daghang mga butang nga mahimong rason nganong wala magkahiusa ang mga nagpatawag og Kristohano. Mao ni number 1 nga usa ka butang kaning gitawag og posisyon. Pero gikauyonan ba ni Ginoong Hesus? Iya ba ning gitudlo alang sa mga katawhan nga nag-alagad kaniya? Ha? Wala kini itong. Wala kini itugot ni Ginoong Hesus alang sa matag usa. Nga mahimong maghawod. Pwede man. Ang uban, maghimog maayong lakang, maghimog maayong mga pagtulunan, maghimog maayong mga balaod aron siya paghahatagan o pagtagad sa mga katawan aron mahumot, aron magpapili. Ug wala po'y eleksyon sa Biblia. Wala gi eleksyon. Gani si Haring David sa diyang balik na kang Haring David, gisugo si Propeta Samuel sa Ginoo nga padihugan si Haring David. Nahimong hari si Haring David nga wala gyud siya pilia. Wala siya pilia. Pero kung maghimo kag hari sama sa mga katawhan, sa mga ansyano sa Israel, sa diyang nagkahimo sila panagtigom, panagtapok, o nagsabot sila nga moadto kang Propeta Samuel. O may demand sila ngadto kang Propeta Samuel. Tungod kay tigulang ka na. Hatagi kami usa ka hari sama sa ubang nasod, sa mga nasod. Si Propeta Samuel nasubo. Ug unsay giingon niya sa Ginoo? Gisumbong niya sa Ginoo og ang Dios naghatagi, buhati sila. Kay dili ikaw ang gisalikway, ako ang ilang gisalikway nga ilang hari. So, kung magbaton tag atong kaugalingong hari, mahimo na nga duha ni atong hari. Tawhanon nga hari o Dios nga hari. So wala. Unsay giingon ni Hesus? Matod pa din sa 20:20. Hangyo ni Santiago ug ni Juan. Ha? 20:20. Matbatiyo. Hantod sa 28. Unya miduol kaniya ginahan sa mga lalaking anak ni Hebedio, uban sa iyang mga anak, ug sa nakaluhod siya sa iyang atubangan. Nangayo kaniya usa ka butang, ug si Jesus mingon kaniya, unsa may imong gusto? Kaniya mitubag siya nga nag-ingon, ipahigayon nga kining akong duha ka anak magalingkod sulod sa imong gingharian. Ang usa anha sa imong tuo, ug ang usa anha sa imong wala. Apan mitubag si Jesus nga nag-ingon, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong pagaimnan? Ug sila mitubag kaniya, makahimo kami. Siya miingon kanila, kamo magainom sa akong kupa, apan ang pagpalingkod dapit sa akong tuo ug sa akong wala, kini dili ako ang pagtugot. Apan kini alang lamang kanila nga mga gikatagan-an niini sa akong amahan. Ug sa pagkadungog niini sa napulo, nangasuko sila batok sa duha ka magsuon. Apan gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya og miingon siya kanila, kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hentil na nagpakaagalon ngadto kanila, ug ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila. 26.
dili kini mahitabo kaninyo. Hinunua, bisan kinsang gusto magdako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsang gusto maghawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Maingon nga ang anak sa tawo, mianha dili aron siya pag-alagaron, kundili sa pag-alagad, ug sa paghalad sa iyang kinabuhi, sa pagkamatay ingon nga lukat alang sa daghan. Amen. So, ingon din niya na kung atong sabton mga igsoon, ang inahan, doon nagyoy panglantaw sa iyang anak. Oh. Nasayod siya. Niluhod siya tubangan ni Jesus. Nangamuyo siya. O naghangyo siya. O unsa may imong gusto. Ha? Kaya mitubag siya nga nagingon ipahigayon nga kining akong duha ka anak magalingkod sulod sa imong gingharian. Magalingkod sulod sa imong gingharian. Unsa ang gingharian? Dili matawag ang gingharian kung walay hari. Amen? Kay required yun na siya sa usa ka gingharian nga doon nagyoy hari. So, ang maong duha ka anak, nihangyo ang inahan nga hatagan og posisyon ang iyang duha ka anak. Ang usa nasa tuo, ang usa nasa wala. So unsa may nasa tuo? Ha? Kung presidente ka, siya vice. O ang usa kay di mas wala ang sekretary. Ha? Mayon na. Unsa katungdanan ang gihangyo sa iyang inahan sa duha ka anak. Oh? Sa duha ka magsuon. Niingon si Jesus. Apan mitubag si Jesus nga nagingon, wala kamo mahibalo sa inyong gipangayo. Sa tupa, wala sila'y kasayuran. Unsa ang ipasabot sa ilang gipangayo. Makahimo ba kamo sa pag-inom sa kupa nga akong giing pag-aimnan? Unsa ang kupa? Kupa sa kasakitan, mga alantoson. Mga katong mga giagian nga kasakitan ni Jesus, makahimo ba? Makahimo. Oh? Makahimo. Og sila mituwag kaniya, makahimo kami. Siya mingon kanila, kamo makgainom sa akong kupa apan sa pagpalingkod kinidili ang ako ang pagtugot. Nganuman, dili ako ang pagtugot apan kini alang lamang kanila nga mga gikatagan-an niini sa akong amahan kinsang pagbuot. Ang pagbuot sa Dios. Gikatagan-an sa ilang amahan. No? So, gidala sila sa diyang nakadungog ang napulo, nangasuko sila. Ano nga naman? Ha? Doon na yung mga pagpagapupo, doon na yung mga pagsilo, sa mga reaction nga nito, na nabati, nahimo sa mga kaubanan. Matod pa din, apan gitawag sila ni Jesus ngadto kaniya, o mingon siya kanila, kamo na sayod nga ang mga punuan sa mga hintil, unsa? Punuan sa mga hintil. Kadagkuan sa mga hintil. Unsa ang hintil? Walay Dios. Wala mag-ila o Dios. Wala mag-alagad sa Dios. Oh. Na nagpakaagalon ngadto kanila. Na nagpakaagalon. Na nagpakalabaw. Oh. Na nagpakaamo. Oh. Og ang ilang mga kadagkuan nagapakahari ngadto kanila, ang mga ilang kadagkuan na nagpakahari. Unsay giingon ni Ginoong Hesus? Dili kini mahitabo kaninyo. Pero kung imong buhaton, wala naka magtuman sa kabubuton sa Dios. Ha? Kinsa na nagpakalabaw ug nagpakahari?
ang mga hintil. Kung ikaw nagbuhat sa ingon, nga nag-angkon ka nga alagad sa Dios, sama ka sa hintil. Dili kini mahitabo kaninyo. Hinunoa bisan kinsay gustong magdako. Oh. Hinunoa, matod pa ni Hesus. Hinunoa bisan kinsa ang gustong magdako, kaninyo kinahanglan mainyo siyang sulugoon. Pero kasagaran sa ato dinhi. Most reverend. Ha? Reverend supervisor, reverend president, reverend chairman, pastor, na nagpag-aagalon, na nagpakadagko. Ha? Ang kinsang gustong magdagko, kinahanglan, opposite kayo. Ang dagko mahimong dili agalon, dili magpakahari, kun dili mahimong sulugoon sa tanan. O bisan kinsay gustong maghawod, kay ni hawod na yun. Uy, labaw sa tanan. Ha? Presidente, hari. O bisan kinsay gustong maghawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. Ang ulipon sulugoon nga walay sweldo. Pero sa akong nasayran mga igsoon, doon ay travel allowance ang ilang dagko. Ha? Free accommodation, ha? Pagkaon tanan with allowance. Unsa to? Og bisan kinsay gustong magawod kaninyo, kinahanglan mainyo siyang ulipon. How come nga nahimong ulipon kung ang iyang pagtuman sa mga gikinahanglan, sa mga gihangyo, sa mga kaigsuonan, kung adunay mga charges sa iyang pagbuhat? Wala gyapon matuman ang requirements alang sa maong pag-alagad. Maingon nga ang anak sa tao, sa gihatag ang ehemplo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Miani dili aron siya pag-aalagaron, kundili sa pag-alagad. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ha? Unsay giingon ni Apostol Pablo? Awat kamo kanako, maingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. 11:1. Kinsa man si Apostol Pablo, siya ang katapusang apostoles nga gipili sa Dios o gipahiluna dinhi sa mga hintil. Siya ang apostoles sa mga hintil. Amen. Matod pa ni Apostol Pablo, ha? Unsay iyang giingon? Katong nagayon siya nga walay lain na yung nakong nakalimot ko. Gawas sa mababasa o masabot. Tracy, ano sa to? Ano Korinto, ano? Sige lang, di na to kay kuha na ko, mapil ako. Sige, Oh. So, batod pa niya, nga wala siya lain nga ikapabilin gawas, gikahatag gawas sa mabasa o masabot. So, kini, klaro kayong mabasa o masabot. Unsa ang gimo? Dili kini may tabo kaninyo. May giingon ni Ginoong Hesus, wala magtugot si Ginoong Hesus
nga mahitabo alang sa iyang mga katawhan. Pero kung mahitabo, unsaon nimo pagsabot kung mahitabo diha kanimo? Ang pangutana, iya ba kang katawhan? Ha? Ano ba ang logic nga? Kanalang, ato logic ba? Kung imong buhaton ang mga hinsama sa mga hintil, nga matod pa, apan gitawag niya siya nga, ni Jesus ngadto kaniya, mingon siya kanila. Kamo nasayod nga ang mga punuan sa mga hintil na nagpakagalon ngadto kanila, o sa ilang mga kadagkuan na nagpakari ngadto kanila. Na nagpakahari ngadto kanila. Ang mga hintil. Hinumdumi, atong taksa-taksaon, ang mga hintil walay kalabutan sa kaluwasan. Hintil, as in hintil nga wala mag-alagad o maghila sa Dios. Kita, hintil ta sa lawas. Pero, nag-alagad o nagatuo, nagalaom diya kang Kristo. Matod pa ni Ginoong dili kini may tabo kaninyo. Dili gyud kini angay may tabo kaninyo. Maune ang nakahimo nga nagka-division ngano tungod kay sa posisyon. Ha? Tungod sa posisyon. Oh. Unsa ang nasa posisyon? Nagingon ang Biblia, garbo sa kinabuhi. Ayaw higugmaan ninyo ang mga butang sa kalibutan. Kay ang nahigugman sa niana, ang gugma sa Dios wala diya kaniya. Tungod kay hininte. Klaro. Dili kini mahitabo kaninyo. Kung ikaw alagad o tinuod nga alagad sa Dios. Kung mainyo yung tinguhaon, dunay paluag sa Ginoong Hesus. O bisan kinsay gustong maghawod kaninyo. Maghawod. Ha? Mulabaw. Ha? Kinahanglan mainyo siyang ulipon. Mahimo siyang ulipon. Ang isa, bisan kinsay gustong magdako kaninyo, magdako. Dako, kinsa may dako ninyo diya? Siya, mahimo siya ninyong sulugoon. Ang magdako, kinahanglan may inyong sulugoon. Ang maghawod, ang maghari, kinahanglan may mong ulipon. Pero opposite kini sa panghitabo. In reality, sulod sa iglesia, sulod sa congregation, sulod sa organization, gideclare ni Jesus nga dili kini may tabo kaninyo. Apan kay natabo man, naghinintil. Unsa ang hintil? Walay Dios. Mao ni mga igsoon, usa ka dako nga angay natong hatagag pagtagad. Nagaingon si Ginoong Hesus, Matthew 7:21, dili ang tanan magatawag kanako Ginoo. Nga makasulod sa gingarian sa langit. Kinsa lang ang makasulod. Kadto lamang nga ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan niya na sa langit. Apan ang pagsupak nimo mo nay usa ka timaylan nga ikaw adunay espiritu sa pagka-rebellion. Rebellious spirit. Oh. Musungag sa kasuguan sa Dios. So ang Dios wala mahimuot kanimo.
Mao ni mga igsoon, klaro kay giingon sa Hebranon, ug walay tawo nga mangunay. O walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna siyang kaugalingon diya sa maong katungdanan. Kinsa man ang magahatag kaniya sa maong katungdanan. Kung dili sa Dios, tinawag siya alang niini, maingon kang aaron. Ang katungdanan ni Aaron, wala siya ituboy sa tao. Wala siya ipaagig eleksyon sa mga tao. Wala siya ipaagig sabot-sabot sa mga tao. Kundili ang Dios mo'y nagatawag kang Aaron diha sa iyang katungdanan. Apan kung ikaw nangunay sa pagpahiluna sa imong kaugalingon or gituboy ka sa tao, dili ang Dios mo'y nagapahiluna. Praise God. Mao ni mga igsoon ato kining hatagan og continuation karong sunod nato nga panag uban usab sa atong paghisgot sa pulong sa Dios. Gikinahanglan nato kini nga masayran. Amen. Oh. Kay kining atong pagpangalagad, ang rason nganong nangalagad. Unsa may rason nganong nangalagad? Nag-antos ka sa daghang mga pagsulay. Nag-antos ka sa daghang pagbiyay-biyay. Nag-antos ka sa imong kinabuhi nga dili ka mahidalinas diya sa mga buhat nga kalibutan. Tungod kay naninguha ka sa saad sa Dios nga mao ang kinabuhi kayo. Apan kung ang imong pagpaningkamot wala may sibo sa kabubuton sa Dios, wala na sa kwinta. Ipamatud-an na kadangdaan sa Dios. Matud pa, naribatol, nariact na yun sila. Ginoo, di ba? Naghimo man kami mga milagro tungod sa imong ngalan. Nangayo, namandong, nagingilin, mga yawa, namandong mga sakit, mga masakiton, nagingiling mga yawa, nagpropesiya, naghimog milagro tungod sa imong ngalan. Apan wala yapon dawata sa Dios. Ano man? Tungod kay wala nila buhata ang kabubuton sa Dios. Unsa ang ilang gibuhat? Ang pangibog sa mga mata, pangibog sa unod, o pagarbo sa kinabuhi. Mo ka na pagarbo sa kinabuhi. Proud ko. Matod pasubad, I'm so lucky. Di nag-blessed. Lucky na. Kung maghisgot ka og lucky, iya kas kalibutan. Kaya ang swerte ito as kalibutan. Walay swerte din sa Biblia. Ang sa Biblia, bulahan. Bless. Mo ni mga igsoon, gikinahanglan na ito ang pagsabot. So, salamat sa Ginoo ning kagabi. Nga, sa atong pagtukon o pagtuki sa pulong sa Dios. Nga, ang matag usa may dangat ngadto sa pagkahingpit o sa pagkamasanangkapan ngadto sa pagkamatarong. Kay mao is tuyo sa Dios nganong gituga niya ang tibuok nga kasulatan aron sa pagpanudlo, pagpanulid, pagpamadlong o pagmatuto. Apan kung dili ka magpabadlong, dili ka magpatudlo, dili ka magpatulid, dili ka magpamatuto, wala kay labot sa gingharian sa Dios. Salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon. Dalaygo na atong buhi nga Dios nga din siya nagahatag kanato og nagatug-an sa mga pulong diya sa kamatuoran.
Hinaot ko mga igsoon nga ang matag usa nga nagadawa nakabati sa pulong sa Dios og naminaw uban sa kasing-kasing nga maninawaton. Ang Espiritu Santo mo'y magatudlo pagdugang diya sa kamaturan mo'y gingon sa Juan. Nga diin kini kinahanglan nato nga atong mabatunan. Kay kung dili kita makabaton sa kamaturan, wala gayud kita'y kagawasan. Magapabilin gayud kita diha sa tuluuhan nga mga tinumo-tumo, nga mga kalagdaan nga hinimugtaw. So gikinahanglan nato ang pagsunod sa mga kalagdaan nga gihatag sa Dios alang kanato aron kita magabuhat sibo sa iyang kabubuton. Salamat sa Ginoo ning kagabion mga igsoon, magampo ta. Labing balaan namong ang Dios, dalaygon ka man sa ulay katapusan. Lord, salamat kayo. Salamat o salamat kayo amahan sa mga pulong na imong ihatag ka namo ning kagabion. Dalaygon ka God sa ulay katapusan nga din ikaw amahan nagasulti o nagapadabot sa imong mga pulong dinhi ka namo. Nagatudlo o nagapahibalo, nagahatag sa kasayuran kung unsaon namo sa pag-alagad diha kanimo Ama. Salamat Ginoo nga din ang kamatuoran magahatag sa mga katawhan niya sa kagawasan. Nga kami magahimo sa pag-alagad sibo sa imong kabubuton Lord. Ikaw magapanalangin sa mga katawhan Ginoo kanamong tanan nga nagapatalingog kung nagadawat nini. Nga ang imong pulong nga among nadungog og nabati uban sa binuksan nga kasing-kasing og salabutan Lord. Ikaw magahatag panalangin niini nga magadevelop kini sa matag usa ka katawhan nga naninguha diya sa imong mga saad Amahan nga kining tanan mapikar diya sa kinabuhi. Dalaygon ka Amahan nga mao'y magatabang kanamong magapamuhat niining tanan. Salamat Ginoo ning kagabion sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So, salamat mga igsoon sa inyong pakiguban kanamo. Maingon nga kalipay namo nga ang matag-usa kaninyo matagan o mag-aabot ang pulong sa Dios diya sa matag-usa. Nga gikinahanglan alang kanatong tanan diha sa atong pagpanglagan. Sayod kita nga kitang ning atong kinabuhi og ning atong panahon ani anak kita sa hinumoy nga mga panahon. Kung atong tan-awon ang kalibutan mga igsoon, maayo nang pagka-nurture sa mga katawhan, sa mga butang na pumalabot. Hinuktuki, pamalandunga kung unsa ang mga protocols nga gipatuman sa mga katawhan sa gobyerno. Dili ang gobyerno, ni padapat lang ang gobyerno sa protokol nga gihatag sa WHO. Mao ni mga igsoon, dunay gitrain ang mga katawhan niya na sa pagbuhat aron sa pag-abot sa tukma nga panahon. Ang mga katawhan dili na matingala kung dili mosunod na lang. Kapalumo kung unsa ang akong buto sa buto. Musulod ka sa mall, gikinahanglan nimo nga magpa-body scan temperature. Ngayon, asa dapit ipadapat ang scan thermal scanner sa agtang or sa kamot. Ang gingon sa Biblia, agtang og kamot. Niagi nga dili ka kasud sa mga establishment kung wala kay quarantine pass. Ang gingon sa Biblia, dili ka kapalit, dili ka kabaligya kung wala kay pati. Karon dunay QR code. Kung imong i-swipe ang imong QR code dito sa computer, mahibaw-an og kinsa ka, asa ka, og unsa ka. Maayong pag-train na ang mga katawhan karon mga so gala. So gikinahanglan nato nga ang atong kinabuhi, atong hatagag security, mahimong ma-secure ang atong kinabuhi diha sa kaluwasan nga gikan sa Dios. Nga moabot ang saktong panahon
nga ilikay kita ni anang tanan. Kung dili ka pakabana niya ng tanang pangitabo karon mga higala, moabot ang panahon nga ang katapusan ulahin na ang pagbasol. So mao ni mga igsoon, salamat sa inyong pakiguban kanamo sa pipila ka gutlo. May naot kami nga ang matag usa kanato napadalanginan sa pulong sa Dios. O hinaot ko nga anak kita sa pagpaningkamot alang sa atong kagalingon kaluwasan. Usa kami mapasalamaton o manamilit na kaninyo. Uban sa itong igsoon, Sister Bikbik, Marivic, Enriquez, kininyo ang igsoon magwawali. Dan laser na nga panamilit kaninyo nga magaingon. Ang Diyos panalangin ka natong tanan. God is good all the time.